pagbutangan nimo na og cake atong kung birthday man ganina karon, dili na siya mukaon ang mga tawo nga tigkwag kandila atong manindam mo na manguha des cake. So di siya tinawag igsoon nga ang imo nang bisitaon, imong istoryaon murag tanom pwede ra gud gihapon pero di na gid sila kadungog. Amen. Mo na nga sa atong kinabuhi igsoon kung wala ka problema kung adto sila kay pagpasidong paghigugma man ni pero mas tindot nga atong unahon gid ang buhi. No, kanang Ginoo nato nga gialagaran buhi siya. Wala siya nagpabilin sa cross but nabanhaw siya igsuon mo nang dapat nato siyang simbahon. Amen. Nya samtang buhi pa ang tao, kumusta istoryahe. Kay basig ginakamatay na imo nang istoryahan, di na ginamaminaw, di na nakadungog sa imong paghigugma. Kasi pag mututo natong sipon igsuon, di na gina siya masilbi. Amen. Na kumintuo og midawat ka ni Kristo nga Ginoo manluluwas, kining malangit ka, kaya nagtuwa magud sila nga pagbisita kuno sa mga mihal sa kinabuhi, ampuan nila na, kaya rumudong sa langit, wala nagitsansa igsoon. Once ka ang tao, midawat, igituo ni Kristo, langit siya, pero wala. Kanang ang Diyos na maghukom sa iya. Amen? So, munang salamat kayo nga naa ka diri karon na sa ibong tapat, biging nga salamat kaya naa ka karon. So, kung mudagkot ka o niya, magtapok-tapok mo sa minteryo, kay pag bisita sa itong mga mingala sa kinabuhi, pwede ra gihapon. Nya og muuli ka, di ka mag-ilis, ay mo katuoan ng kagon ka, di na mosunod ng kag nimo. Nanas langit siya karon, asa man siya karon nasa didto, ay mo katuon ng mga tuo-tuig soon nga magpaaso pa ka usa ka muuli. Manimaho ka ug paso ka. No? Dagan kitag tuo ngay ngana ba? So ay na mo kana na kay ang atong gituohan ang pulong man sa Ginoo. Amen. So di na magdugay kataas-taas ra ba ni? Pero magtudlo ra ko sa ato para mas masabtan nato. Pulong sa Ginoo makita siya sa gipadayag 19:9. Ari na putas kasal. Marriage gitawag siya og marriage supper of the lamb or sa Bisaya pa panihapon sa kasal sa kordero. Kay ang supper kay di na supper nga nagantos. Kining supper diri panihapon Mao na gitawag sa the last supper, katapusang panihapon ni Jesus. Pero sa karon ang atong gisgutan mag-unsa man tas langit, naay kasal ditong mahitabo, unya naay fiestang mahitabo dito kauban ang Ginoo og mga magtotoo ni Jesus. Amen. So may gilalisan niyo diha. Sa isda man na. Bitaw, gipadayag 19:9. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog na pod, sa pagbasa, sa pagbalik sa pulong sa Ginoo pagtaho digsoon. Okay ra ba? Dili lang kay kariyo ra mo tindog ako diri usa ka oras mo tindog diri unya. Okay, gipadayag 19:9. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Unya mingon ang anghel kanako isulat kini bulahan ang gidapit pagtambong sa bangkete sa kasal sa nating karnero ug miingon pagayon ang anghel. Mao kini ang matuod nga mga pulong sa Dios. Let's pray. Ginoo, salamat kay Lord sa adlaw nga imong gihatag na may bagyo kunong moabot apan salamat nga karong adlaw maayo ang panahon nga nakasimba mi Lord. Nahamang mga tao Ginoo nga ming bisita silang ngalas kinabuhi, padayon ka magabless gihapon silang kinabuhi Lord. Hinaot nga kami magsimba gyud og mutagad sa mga buhi Ginoo. Nami manahal sa kinabuhi amo silang higugmaon, respetoon, panggaon Ginoo kay mamatay na sila dili na gid sila makadungog. But I pray Lord nga karon masimba ka nami makatunan Ginoo magpagamit ni sa among kinabuhi dili tunga-tunga lang bat sa tibuok namong kinabuhi. Amo kang gisimba, mag-bless ka sa mga pulong tanang maminaw dili mauli Ginoo nga walay makatunan kundi malipayon makaton sa imo ang pulong Ginoo. Kuning gyampo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Happy Lord's Day sa makausa, magapangmingkod ang tanan nasa imong tapad bi nga maayong adlaw. Okay, so palabsa ko sa ato ang PPT be, ato ang PowerPoint. Ini power manual PowerPoint. Wala pa man tay PowerPoint nga tinuod. Plus ko kuha ni sir. Daghan jud reward sa langit ani ba? Kaning opening box ako ning ibutang ni tubangan. Hirapan og kalisod ba? Okay, so natas gitawag nga marriage supper of the lamb. So when we say supper, dili siya gantos ha. Kaning supper panihapon. Mo na say gitawag ana. So naay kasal ko ng panihapon sa kasal sa kordero. Karon unsa may meaning aning gitawag nga panihapon sa kasal sa kordero? Mo ni siya ang gitawag nga espiritual nga kasal tali ni Kristo
siya ang groom, unya kita nga mga Christian, kita ang gitawag nga bride. Sabta na to, kasmo ni kasal. Kita nga simbahan, gitawag tag bride niya si Jesus, siya ang groom. Unya kini siya nga simbolo igsoon, simbolo sa kalipay, kadasig, katumanan sa relasyon sa Ginoo sa iyang mga tawo. So mo nang ingon ang verse dire ganina nga blessed are those who are invited to the marriage supper of the Lamb. So bulahan kuno tong mga tao nga makaapil aning gitawag nga kasal ngadto sa langit. Kinsa ba excited nga modong sa langit? Wa nalingaw nga uban. Pastor kada kan pa may bayron nun. Sige. Naan mo puyo aning kalibutan ba? So karon ingon siya nga blessed. Tanang ingon blessed. Tanang ingon bulahan. So daghang mga tao nga kanang na misinterpret niya ning pulong nga bulahan kay sa Bible ang meaning sa bulahan or blessed malipayon or magmalipayon. Swerte sa ato ang pinulungan kung ika Christian or tinuod nga malipayon. Lingi ako nung simong tapat og nagmalipayon ba na nga nangalagad sa Ginoo or murag daghan na jud utang, no? Kay ang blessed or malipayon or bulahan mo na siya tinuod nga meaning tinuod nga malipayon sa kinabuhi. Kay sa kalibutan daghan kayong tuo ning kaning bulahan kuno. Bulahan ka kung dato ka. Artista ka, politiko ka, dagan kag bahandi, unsa man sikat, maka-afam. Sa may nakandoy maka-afam ani na lagi tagahangnam. Si ano to, si limot ko niya, maka-abroad, makakaon sa pinakalami nga pagkaon, makadaog og luto, murag si Pipito manaloto, mo nagisiris na mo na sa asawa kay nasa learning unya malipay po ka ba pag ma-stress ming duha, tan-aw ta. Sige ra may katawanay, magitikanay ming duha. Kay lipay kaayo. So, nga na may bulahan niya, na mga sarilihiyon pod, ang bulahan kuno si Maria o kuno mga santos. Yan siya, bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ka sa, nga na bitaw, kini pulong nga bulahan, wala nagipasabot nga gisimba nimo ang tao, kundili, ingon siya nga, Maria, swerte kay kastanang tao, kay ikaw ang gitawhan sa manluluwas ba? So, wala to siya pasabot nga simbahon na siya. Siya lang gyud ang natungnan nga, kanang, mataw ang manluluwas, instrumento lang siya. Amen? So, muna yung meaning sa bulahan. Kaya nga naman, tungod kay temporary na lagi ang kalipay diri sa kalibutan igsoon. Ang tinuod nga kalipay naa sa Ginoo. Naaning panahon na, naaning kining magkasal na ta sa Ginoo mo, tinuod nga kalipay kung madung na ka sa langit. Kay, kanang ang tinuod nga kalipay mo na nga makauban nimo ang Ginoo. Maglipay-lipay mo dito, magkaon mo dito kay ang Ginoo may tinuod nga kalipay nato, security, siya ang tinuod nga bahandi sa atong kinabuhi mga igsoon. Pero magantos ka kung dili si Kristo ang imong Ginoo ug manluluwas. Amen. Nasa mong tapat ay katulog. So karon ari ta sa unsay importanteng mahitabo gayod sa kining mahitabo sa marriage supper of the Lamb. Unang-una ang kasal giandam sa langit. So nag-andam ang di ba og nay kasal magandam ang gyud no. Unya nay gitawag nga pag-andam sa English pa preparation stage. So karon aritas kanang pagtuon sa mga mahitabo sa kasal pagpag-andam sa Pilipinas natin gitawag nga engagement. Samo sang example lang nako ang asawa before ko nagpakasal nag-propose ko niya. Nagluhod ko diri nay katong so una na pa sila nga tinungura to milimerme milibog siya nga na gidawat ko niya mo nay engagement sa ato pag humana na mamanhikan na so kung gaplano kang maminyo mo na imong tigumon kining para engagement ring mamanhikan ka uban nga mga tao mag-ihaw sila baboy baka no magpasikat sa bayi ba unya kami sa akong asawa, nga mindomi sa bukid, ato sa mahaya, kunya nagluto mi ginagmay, kunya nananghid mi, nga mamanhikan mi nga, kuya ate, akong pangayoon ang kamot, ug ang lawas, tibuok, sa imong anak, kunya, misugot ang mga ginikanan, magsabot na asa napit nga kaslon, asa man ta kaslon, ana, isa may inviteon, sa may tabon, sa may suoton, human ana, maabot na ang gitawag nga kasal, niya, diha na maligal ang kaminyuon sa duha. Nagkasinabot ba ta? Engagement, mo engage ka niya, Mark J. una, niya manangid ka ni Ate Dorina ni mo, mag-ihaw kag baki, Hindi ka na baki sa ingon, Mark J. Mas ilami ko ng baki sa baboy. Niya, humana na,
Mapakasal na mo. Butang na to og February 14, mapakasal mo ato sa GG Seafood Village. Human ana pamaligal ang inyong kaminyoon. Pero sa mga Hudiyo, tanamingon Hudiyo. Mga hindi dili na Hudiyo nga sa inyong anak ha. Ang lahi ang ilaang ano man sa gitawag nga engagement day, ang meaning nila na kiddushin or betrothal. Ani nga tamig soon bisag gasabot pa sila pero minyo na sila. Lahi ang engagement sa ila kay sampol magigom ang ginikanan sa babae sa lalaki, magpirmahanay na sila gitawag siya og ketuba kanang papel nga pirmahan nila pero anang tayma engage pa sila pero minyo na sila. Lahi sa ato kay engage muna manangid una usa pa maligal ang kaminyoon. Pero sa ila gasabot pa gani gamanhikan pa gani wala pa sila formal nga gikasal pero sila nang duha minyo na gid silang duha. Nagasinabot matang tanan. Unya human ana igsuon na sila gitawag nga 1-year purification. Ang gyako na nagi-share akong balikon lang. Ang babae ug ang lalaki sa sulod sa usa ka tuig dili sila makita. Nganuman para dili mahilabdan ang babae. So paghinlo ba kay dapat manggod sa ila kanang big deal kay sa ila nga dapat ang babae ug ang lalaki di pagid sila magbuhat og mag-score. Matod pa ni kuan gahapon. Dili pa na mahitabo. Dapat 1 year silang dili sila makita para dili gid sila magkahilabtanay. Nagkasinabot patamo na gitawag nila nga purification. Maupit nang si Joseph ug si Mary. Gaplano si Joseph nga buwagan si Mary nganuman. Napuntes mas Mary. Gabuwag pa man sila sa katuig. Datingas Joseph napuntes mangkat. Kinsa may imo ang gikuan? Sa may gihlabot nimo? Sa may nakascore nimo? So mo nang ingon ang Ginoo ni Joseph ay buwagi kay nanganak siya sa pinagi sa kanang lalang sa balaang espiritu. Mo nang gadayon sila kay ulaw man puntog na buntis siya nga wala pa sila formal nga kasal. Nagasinabot karon sulod sa katuig nga nagbulag sila, ang lalaki lagi maggama kauban siyang papa maghimo sila balay para nilang duha. Paano to? Butang og si Mark J maghimo sa siya sulod sa usa ka tuig dili sila makitang aliw. Di sila magkuyog, nga maggama si Mark J, kauban sa papa og usa ka balay, dipindi lang silang budget, nga pag mahuman na ang balay, ana pa magkasal silang duha. Na magsabot sila nga, be, or ay, nahuman ako sa akong balay, picturean dito. Kana may cellphone na ron, tanawa, selfie na yon. Sige pa. Kung nahuman, magkasal na jud me. So kasal na. Pag human sa balay, kasal na. Unya, ato na mahimo ang kasal. Ceremony lang na sa ila, pero ang ilang kasal, musulod og 7 ka adlaw. Nato kay usara man ka adlaw pahuway dito no, bitin kay pero kanila 7 ka adlaw nila Kada adlaw nay kaon. Grabe kung ano masudaan ngay baki adtong pituhon to. So mo ni ilaang pero minyo na sila nakasinabot bata. Nya sa atong gisugutan karon, di ba naay kami niyon sa langit no? Kita ang groom, kita ang bride, si Jesus ang groom. Unya, ingon ang John 14 verse 1 to 6, nga ayaw mong kabalaka, salig ka muna ko, salig ka mo sa Ginoo. Kay muuli ko una sa balay sa akong amahan, mag-andam kog lawak para ninyo. Pag mahuman ako andam didto, balikon mo nako kay makasal na ta. Mo na pasabot ana. So karong panahon na nag-andam pa si Jesus og mga balay para natong daghan ta kayo. Na siya reforman, siya basig okay bawg da sa kauban bag mga angel giunsa na niya kay gamanan man siya. Pat mahuman ang balay sa langit, mo nang gitawag diri mo balik na siya sa kalibutan para mo rapture. Mahuman naman sa gamag balay sa langit, nanay gitawag nga pagbalik sa Ginoo, musakat ang tanan nga mga dili Kristiyan. Musakat ang mga Kristohanon, kuwaon ta niya kauban sa langit, sa panganon, human ana, na gitawag nga katong gisgutan atong pagniaging Domingo nga bema judgment, mag-rewarding na. Katong faithful kay nangalagad sa Ginoo, kanang para sa Ginoo ilang gibuhat dili para pagpasikap dili pa kumpara sa uban na rewarding nga madawat nato. Human sa rewarding celebration na. It's a celebration. Naman di ba? Inaghuman og first honor, di ba? Mag taod nagtuga tanan. Siyempre naguli ka on ditso sa pedugayan. Bilao ba nang imong style or kamo ba mismong galuto, di ba? Nagkaon mo na paghuman. So man mahitabo aning gitawag nga marriage supper of the Lamb na ay kasal dito sa langit, human og kasal pista dayon. Mo ni tinuod nga pista kay didto wanay way hurot-hurot ning pagkaon didto.
Kay kauban na to ang Ginoo. Amen. Itong pagpakan sa si Lord be. So mo na siya preparation stage sa langit. Mo na siya may tabo. Kining preparation stage aning time nga di ba ang atong lawas kay hugaw pa man no, di pa man pwede pang langit. Inag-rapture nato ang atong lawas pulihan og panglangit nga lawas. So kining lawas di mo nakita nimo karon nga bugason nga kunot-kunot dili ni mao ang lawas nimo nagsakas sa langit. Mo nang hinluan ta kay di man ta pwede og di ba sa ilang tradisyon kay naay purification no. Hinluan sa unang babae o sa kaston kita pod hinluan ta unay nag-abot kini sa bema judgment. Di ba nagtudlo ko nga buagi ta og kalayo. Asa naman mo? Buagi ta og kalayo inag-agil ko sa kalayo mahinluan ta ana kay naay duha ka klaseng purification katong rapture o katong gitawag nga kining sa bema judgment igsoon. Human ana ma-purify ta mahinlo ta ingon nga church or bride sa Ginoo andam na tas kasal. Amen. So mo na mahitabo igsoon mo nang ingon ang Ephesians 5:27. Ayan ang ablihe. Sa ingon niini ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bug-os niyang kaanyag. Putli og walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Mo na nagsakan tos langit, wala na ikasaway na to. Kung naghan mang hinawayo na to karon wala na ikasaway dito. Di na maingon dito, uy pastor dako gyud nimo ilong lagi. Wala na dito. Wala mingon ay mubuha man ka, itumon man ka, kuluton man ka kuan, gauna nang ngipon wala na di mang hinaway dito sa langit nga naman pulihan na gyud. Amen. Salamat sa Ginoo bisag dita artista dito hamis og naong mahamis ra taog sa TikTok na magpa-picture. Ba mura filter ba nay? Ag filter para mao nang di ko motuo anang gwapo sa picture. Kay daghang gwapo sa picture pero sa personal dili. Kay daghang filter. Pero sa langit igsoon pulihan na ta. Wala na kasaway na to, wala na di na makasa ta. Di na ta makasa, di na hugaw tong una, wala na tay kontra, wala na tay kalalis, di na ta magdumot nganuman. Hinluan naman ta para moatubang tang limpyo atubangan sa Ginoo. Amen. So mo toy kanang preparation stage. Karon actual nga kasal na ta. So mo ni gitawag ang actual nga kasal gitawag siya og union of Christ and the church. Ang kasal nagsimbolo sa eternal union. Hingga eternal walay katapusan nga paghiusa. So di na ta dili na kita magbulag sa Ginoo. Unsa may rason nga nagbulag ka sa Ginoo tungod sa sala. Pero salamat sa Ginoo tungod ni Kristo dili na kita magbulag ni Kristo ngadto sa langit mga igsoon. Amen. Ang kasal igsoon nagsimbolo siya og nagsimbolo pud siya og union sa bana og asawa. Manang kung wala kay gift of celibacy, pag minyo gyud kung naibog jud kaniya minyo gyud siya kay gift ni Lord unya gi-decide sa Ginoo nga magminyo ta. Ang kaminyoon lisod siya pero ang kaminyoon matud pa ni Pastor Peter Tanchi, it molds our character. Ano man, ang kaminyoon gituyo na sa Ginoo kay pag unsay batasan nimo nga dili maayo, ang asawa nimo, ang bana nimo mo'y muusab nimo. Dili siya ang Ginoo, pero gamiton siya sa Ginoo nga instrumento para mausab ka. Ang paminyo ba? Say. Ayo jaw sa adi pagod sa karon te. Anang batasang sa Irel pag maminyo na mausab jud na. Musamot nagkapaubsanon, muhambol na kaayo kay ang asawa man mo'y mo test niya ang asawa pod sigig yaw-yaw, ang bana mo'y mo test siya para dili na siya magsigig yaw-yaw. Amen. Kung ang bana gusto mangitag lang babae ang asawa gamiton ni ana raman na gamiton sa Ginoo ang asawa og bana para mabagko ka. Amen. Nimo sa tapad ba nga salamat kinaminyo ka. Katong naminyo ra pod. Karon igsoon ang kasal sa langit si nanay retire na si nanay. Salamat sa Ginoo. Okay, balik sa taha, sa magkawala. Ang kasal pod sa langit nagsimbolo og celebration na ay kalipay og fellowship ngadto sa langit igsoon. So ang kasal mo ni pinakanindot sa ako nga testimony no. Ang kasal sa amo ang nahitabo sa kinabuhi namo sa asawa, ang kasal gyud ang dili na ko makalimtan. Now sa mo na mga tanan siya unsa may imong di mo makalimtan samtang nag-uban ta. Kasi na kasal jud. Kay basta makunna ko sa tong kasal mo lami kay imong ang problema mawala nya nabitin gani ko pitina po ni kasal sa Pinoy kay usa ra ka adlaw kay pobre maputaw ato ta basig usa ka buwan atong kasal lami mo gus pamati ning kasal nga nagpaso si mga asawa gahilak ko imong biyaan to altar kato si dili makalimtan gibiyaan ako sa
Ano siguro gibiyaan? Ha? Uy, hilak siguro gibiyaan. Wala mo gud mina-inform ato ba? Actual to, watay practice manggod. Sagdi gyud sige kulbaan siguro ba naratol pero mo tay pinakanindot nga nahitabo sa among kinabuhi para nako sa ako di gud makalimtan ginako igsoon maghinumdum ko tumawa dinong problema. Makatawa ko kigibiyaan. Mao to hinumduman ako makatawa jud ko. Amen. So sa langit igsoon nindot pud ang atong mabati kay didto wa nagikay hunaw-naon nga utang, wala kay hunaw-naon nga kontra nimo unsa pa na diha nga naman maglipay ra kita didto, maglipay ra kita, mag-celebrate ra kita kay sa time nga si Jesus gi-invite sa kasal sa Cana na dito'y wine nagsimbolo sa kalipay, na dito ang gi-invite nga si Jesus mo ang tinuod nga kalipay unya naay fellowship igsoon, naay kanang naay tigom ditong nahitabo. Muna ang kasal, asa naman to? Kyle, hangad na mo diha. Asa mo siduko-duko kay para di mo katulog. Amen. Munang igsoon nindot kaayo gyud nga maka-appeal jud ka aning kasal. Kay kung malipay kang naay kasal diri, naay bunyag, naay unsa pa diha, naay kanang pakals diri kuan, no, iwon, mas malipay ka kung maka-appeal ka diri kay walay katapusan nga kaon didto. Di pa kaana nga gunsay ganahan nimong kanon makaon gid nimo. Di ka kakaon na ning uban sa floating restaurant, di ka kakaon didto. Kay pila gani tao dito 1,000. Unya igawas ra gihapon nimo. Sa langit tanan imong makaon dito unsa imong seafood ba na mulupad na askuan makaon nimo igsoon kauban ng Ginoo. Muna ingon ang 2 Corinthians 11:2 nang bubuho ako alang kaninyo sama gayud sa Dios kay sama man kamo sa putli nga dalaga nga akong gisaarang ipakasal sa usa lamang kalalaki nga mao si Kristo. Amen. Munang igsoon sa atong kinabuhi samtang nga buhi ipata atong alagaran atong Ginoo gyud. Hibaw ko kining pagpangalagad sa Ginoo kapoy. Daghan kang responsibilidad pero salamat sa Ginoo kay ngatos langit di na ka magantos. Amen. Inay mo tapad bi nga di na jud ka magantos sa langit. Naganahan na ka mo adto? Palopi yung pangutan naganahan na ka mo adto? Di pa. So karon, arita sa gitawag nga supper, tanang ingon supper. Ang banquet o supper, celebration sa kalangitan. So, kasal man to no, karon magkaon na ta. So, kining supper or panayhapon sa langit, nagpasabot nga ang supper kay selebrasyon sa kaluwasan o pagdaog ni Kristo. So, magkaon ta dito kay nag-celebrate ta sa kadaugan nato diha ni Kristo. Nag-fiesta sa langit, lupig ang birthday, kasal o bunyag, pista diri sa kalibutan kay sa langit walay katapusan. Amen. Wala gid pagundang di na ka mag-antos igsoon, puro kalipay na lang kauban ang Ginoo. Kung nakabantay ka igsoon sa Bible, ang pinakaganahan gid ni Jesus unsa man. Sa inyo nabantayan. Kung nakabantay mo sa Bible, unsay pinakaganahan niyang panghitabo sa Bible? Moayo sa masakiton, unsa man magwali siya, dili. Ang pinakaganahan ni Jesus kibaw mo ang fellowship. Tanang ingon fellowship, especially na ning eating fellowship. Ngano man kabantay mo sa Bible, sige kaon. Ang pinakaganahan ni Jesus kaning kaon gyud kauban namang tangan naman sa time sa mga Hudiyo basta mo bisita kag usa ka balay kaon ra dito. Di ba sa Pinoy kay nga diha man ta nakakaton sa ila basta mo bisita gani kag balay sa imong higala automatic ang tagbalay magpakaon, magpa-snacks mo dunay mo nang si Jesus mindong sa balay ni Marta ni Mary ug ni Lazaro si Marta sige ang gandam og pagkaon, nga naman kaon din ang ilang ganahan, kaon sila samtang nagwali si Marta, nagkapuliki og andam og spaghetti, budbud suman, butang ko diri na ikaw ra ko ni mag-andam natin, nya mudong sa pastor adto. Aliw! Tabangin ko re, mas pastor. Di ba, may anak man si Tidurina, no? Cyril! Grabe, mama, suman! Kaya nga na, matabang naman, kaon ang pinakanindot sila. Kung pinaka-the best nilang fellowship, basta na ay kaon. Kaduha, sa John chapter 12, may bisita si Jesus sa balay na po ni Marta, ni Lazaro, o ni Mary. Nag-andam na po sila og pagkaon. Grabe, Dinos Jesus ba? Unya, sunod sa Revelation 3:10, ingon siya, nagtuktok ako sa ipultahan, kinsa tong muabli og musulod ko sa iyang balay. Unya, kaon na po. Chris, di siya gunahan, di siya kaon. Di ba, muhabli kasi pultahan, makikaon na po siya nimo. Muna, kung aning natungnan patanga si Jesus, pindong, paring dunghoy, sige, tag-andam og snacks. Kurot din ang budbud, suma ni mo te.
Sa time nga si Sakeo ming saka sa kahoy, ingon si Jesus, Sakeo kanaog diya kay moto ko si mong balay, makikaon ko nimo. Sige rag kaon no. Igutom sige gugwalis Jesus sige ay masakiton kaon no pud siya. Sa wedding in Cana, gi-invite si Jesus para kaon na pud. Pero nahutdan magbino, ingon si Jesus, pato mga tadyaw, kausig tubig, kunya giusab niya ang tubig ngadto sa bino. Nga naman, kaon may importante ni Jesus. Sa time nga nabanaw si Jesus, nakikita sa ni Pedro, kinanagat silang Pedro og balik, kaon na pud sila. Gaandam si Jesus og kanang isda og bread para nila kay makigkaon na pud sila. Unya sa the last supper, sa time nga wala pa namatay si Jesus, kaon na pud sila. Kinsa tong mutuslo, kinsa tong tagaan nako aning pan, naman nagtuslo mo betray nako. Ngano man? Ngano ka ang importante gid ni Jesus ning kaon? Unya mangaon mo tano. Ay mo kaingon nga kay pastor kay mangigo ba kay mga Kristiyan kuno ta? Sa mga Kristiyan, mga dili Christian, mga tiyan ra gyud-huna ba? Unang di ko mosaway ninyo og mga pakal diri mo adto mo. Kay mamo ni ati kalipay pos Ginoo, no? Kanang makakaon ta. Si ate. Mana magaingon si maingon mga pastor kontra din si pastor kaon ba? Okay ra kay na kay kaning fellowship sa eating fellowship igsoon maghimo ni og lig-on nga relasyon. Tuyoon ni Jesus nga nay kaon nganuman tuyoon niya na nganuman anak nga tay maglig-on ang inyong relasyon. Mabitan na sa mga pamilya dapat gyud mga unta kauban ang tibuok pamilya. Na kay nagisilpon man gakaon bisig silpon, tanaw TV. Dapat sa pagkaunay, Herel, Sipot, Petro, Sustruyata. Ana, dapat kay ana mulig-on ng relasyon. Dili kay nagkamantay na ato na istoryahan sa minteryo sa biyag si Mako pala yung mga diso, no? Di tapad man si Cyril. Ay, kanya itong si Bakas papabin sa una. Ana ba, di siya. Ay, okay, judger kay mo, eh. Ay! Ako na din. Ayaw sa taon pastor, minyo pa ko. Nga to na mag-Maynila. Bitaw, no? Una, mag-lig-on. Unsa kaya itong fellowship? Mag-lig-on sa sungugan. Dinis pastor, sorry, nagudsay. Mag-lig-on sa relasyon. Amen. Una, yung mga discipleship, mapalit din ni og bread, no? Kung sa bread rin na kay mo, rin ma-afford na mo, fellowship man na siya. Gipikas-pikas ni pastor ang pan o nagpasalamat siya si Ginoo. Yung paghangad niya kay usara man kapan mo nang yung gipikas-pikas. Di man ta Ginoo, di man mudagan, at least kinaay kaon. Amen. Muna nga og natay, muna mangagda bitaw mininyo diri ani ta maniud to usahay balag kabahala og kanang among sudan diri utan lang, di mo nagutan kay maglig-on man sa atong relasyon. Nay mga no, balag sakit ngipon. Nay mga Thanksgiving, adto jud ta kay makig-fellowship man ta sa uban. Kay kauban man nato sila sa pagtuo. Malagi nag-usap ni mo ay agay yung sakit kitong may gutos bukog, no? Basta kay makakaon ta kay fellowship man na nato diya sa tong kauban sa Ginoo. Amen. Muna mangagda pod mo nin sorry na gud kayo te daghang panahon nga mangagda diya sila ngatin namo nga pastor ari mo pastor dimi mga to padalan mi. Grabe ni GNT ani oh. Paspas kinang delivery ani. Salamat kayo sa inyong kinabuhi. Paringon ang Revelation 19:7-9, let us rejoice and be glad and give Him glory, for the wedding of the Lamb has come, and His bride has made herself ready. Lisuda kayo noog nga tos langit magpasting tano. Narabay simbahan nga mudong sila Thanksgiving pero gapuasa sila. Hindi sila kakaon. Mga paila ang mga relihiyon pero kani nga tuwa igsoon salamat sa langit kinaadyoy kaon. Amen. Kanang lisuda siguro way pagkaon mo tos langit, no? Igo ta magsimba ba, simba tas Ginoo nya way kaon-kaon, lisod kayo na mo nang salamat sa Ginoo kay naadyoy kaon. Kay bawo si Lord nga mo'y importante makapalipay sa ato. Amen. So karon igsoon aritas kanang the parable of wedding banquet ug mahuman na ta. Aritas Mateo 22:1 hangtod sa 14. Di na to ni basahon kuan lang i-paraphrase lang nako para mahuman ta og dali igsoon. Amen. Magkaon pa taon niya. Mateo 22:1 hangtod sa 14. Mo ni ang ako na siyang na-share pero ako nang balikon igsoon kay
Sa dili pa ta makaabot ngadto sa marriage supper of the Lamb, ato sang siguraduon og kitang tanan gyud naay kalipay sa Ginoo. Amen. Kay ingon ang Bible igsoon sa John chapter 13 nga kanang, and this is eternal life, that you may know Him. Ang tinuod nga langit igsoon dili na nga makadung ka sa langit. Amen. Ang tinuod nga langit kung makaila ka ni Jesus nga imong manuluwas, ingon ng John chapter 13. Mo na nga diri pa lang daan sa kalibutan, practice na lagi ta kun say buhaton nato sa langit. Amen. Kay basi ngunya ganahan na kang mudong sa langit kini kaon didto, pero diri sa kalibutan di ka ganahan sa presensya sa Ginoo mo na dakong problema. Iasa man nimo nang mudong kas langit nga wa ka kasabot kinsa ang tinuod nimong kalipay. Mo na ingon ang Mateo 22:1 hangtod sa 14. Aning tay maigsoon hangad sa ni pastor, ako rang ni paraphrase. Mo ni ang parable of the wedding banquet, sambingay, may kag sambingay, istorya siya nga gikan sa kalibutan pero panglangit ang meaning. Mo na siya meaning sa kanang sambingay. Nagsambingay si Jesus kabahin sa kasal. Nay usa ka hari kuno nga ang iyang anak naay patigayon kay kaston ang iyang anak. Karon nang-invite siya og mga katawhan. Kanang nag-andam sila sa para kasal o nga nang-inbitar sila og mga tao nga mudong sa kasal. Dayon ang problema kay ang mga gipang-invite nila wala mingdong. Grabe na kani mga tawhan na kay ang hari na mismo ming imbitar sa ila agin gidong nagyod gitagag invitation card para mudong. Kita gani sa gitagag invitation tino. Maadtod. Pero kanay mga tawhan na problema sa ila kay gi-invitar na gi house to house ko gini gi-inte giro ni gi Shopee Express ning pag-invite nila pero wala gid sila mingdong. Mo nang ang hari ang papa sa gikasal nasuko siya nga naman wa sila nag-respond sa invitation. Nya kani sa konteksto ani igsoon kining gi-invite dire sa hari mo ni ang mga Hudiyo, mga Israelita. Nga gi-invitar sila sa kaluwasan sa Ginoo pero ming balibad sila. Nasabtan ba nato? Ang Ginoo nang invite sila pero wa gid sila ming respondar sa invitation. Na ang learning nato diri karon sa atong panahon mo ni siya nga ang Ginoo sige invite sa ato no nga maka-appeal ka aning kasal. Daghang kay mga pastor, mga alagad sa Ginoo nga sige guwali sa social media ba na sa plaza bisan asa ka na kon gi house to house ug waling man gusto ni Lord nga kitang tanan kada usa nato maka-appeal aning kasal sa langit. Pero naa siya'y balaod. Kay mo apil ka kasal dili pwede nga di ka mo sulod sa motif, di ba? Nga na man gid na. Kung kaslon ka unsa ilang motif, pink ug black pink. Mo na ila ang motif, so di ka pwede magsuot didto og rainbow. Nga dapat naa kay invitation card gikan sa ganang kaslunon gyud kay mo nay balaod sa ila Mo nang sa langit igsoon dili pwede nga dawaton nimo si Kristo nga Ginoo manluluwas lang mudong ka sa langit kay di ka ganahan maimpierno. Amen. Ang gusto sa Ginoo nga sige sa invite sa ato ang mubiya sa sala. Dawaton si Lord nga personal. Mayon gani kag personal dapat naa kay relasyon gid sa Ginoo. Dawaton nimo siya nga personal nga Ginoo. Unsa man ning Ginoo gani? Hari sa imong kinabuhi ug manluluwas but pasabot siya ra dapat ang imo ang kaluwasan. Kadagan sa mga tao korigsoon sige inbitar sa Ginoo. Ang ila ang relasyon sa Ginoo wala. Dili sila mogahin og Bible reading kada adlaw, dili sila magampo sa Ginoo. Ana palang daan, tagak na tadaan kung kita tigbasag Bible o kita tigampo. Nakita kay magampo ra man taog na simbahan. Mubasa ra man tag Bible kay nagbasa na sa basahon sa ebanghelyo. Si Lord ang mag-check ana igsoon kung naa kay personal nga kung siya bay hari nimo, siya bay Ginoo sa imong kinabuhi. Sa imong mga desisyon manangid ba ka sa Ginoo, moampo ba ka sa Ginoo? Na karon imo ba siyang gidawat nga manluluwas kay mga simbahan karon ang ilang kaluwasan kuan, hinaguan, ilang kaluwasan simbahan, ilang kaluwasan binuhatan. Amen. Mo na nga sa atong kinabuhi sige sig invite nato igsuon nga magpagamit tas Ginoo pero kitang tanan daghan kita grason. No, kitang tanan. Sa gani, kitang tanan. Basta kabahin para sa Ginoo daghan kita grason. Na ako'y meeting, pastor. Pastor, magbuwad ko sa humay, pastor. Pastor, busy kay ko sa pilahan, pastor. Daghan kita grason.
What if kaha moingon na si Lord, inagbalik sa Ginoo, murason pud ang Ginoo. Lord, Ginoo ko na langit, daghan mo kag rason. Amen mo nang sa tong kinabuhi mga igsoon. Hinaut masabta na to unsay pinaka-importante sa tong kinabuhi. Dili pwede nga dahan kag budog langit kay di ka ganamulog impierno, but sa atong kinabuhi karon pa lang daan atong praktison. Nga balag kapoy ning musimba, kapoy ning magpagamit sa Ginoo, kapoy ni sige chata ni pastor na ta. Basta para sa Ginoo dapat igsoon, dapat wala kay daghang rason. Amen. Ngano man sige invite si Lord nga magpagamit sa Ginoo, sige invite si Lord nga si Lord ang tungunahon. O daghan kay tagrason. Amen? Hinuon pod si Lord may mag-judge na to, di man si pastor, no? Dili man kita ang mag-judge, dili man ako, kundili si Lord man sumabot nga mga panahon. Moto nga sa istorya na padayon ta na soko ang hari. O gipamatay niya ang mga grabe ni. Tanan nga ming balibad sa invitation gipagpatay niya. O niya, mingon ang hari dito, lakaw kamo sa mga kalsada, igingnan niya ang mga sulugoon niya. Lakaw kamo sa kalsada o imbitaha ang mga bisan kinsa ng inyong makaplagan. Kay sa kultura sa mga Hudiyo, ang ilang imbitaron ra katong mga high class nga tao. Katong mga mayor, mga kapitan, mga dakog ranggo sa ilang panahon. Dili sila mang-invite atong mga pobre, mga uyamot, mga kagiron, mga ginuka. Dili sila mang-invite mga pia, mga buta, dili sila mang-invite. Karon ingon ang hari, bisag kinsa niya makitaan, bahalag piang ba na, bahalag pobre na, bahalag tanod ra na ng barangaya, imbitara na kay walay ming sulod, walay ming apil sa kasal sa akong anak. Nya kini nga konteksto igso nagrepresentar ni nato nga mga mga Gentiles, mga hintil. Ang kaluwasan unta sa mga Hudiyo ra pero gi-invite ang tanan sa kaluwasan sa Ginoo. Mo nang ang kaluwasan na bisag na spread na mingkalat sa tibuok kalibutan kay gusto ni Lord nga kitang tanan maluwas o makadong sa fiesta sa langit. Salamat sa Ginoo no. Munang atong masabtan ba nga kining atong kaluwasan grasya ra gid sa Ginoo, dili kita ang nangita sa Dios at the first place. Walay tao ingon ang Roma 3:10, walay tao nga nangita sa Ginoo. But si Lord ang nangita nato sa pamaagi nga si Kristo nagpakamatay sa cross, iyat ang giani sa kalibutan. Gikanaog niya ang langit para nato kay gusto niyang maluwas ta. Mo na gitawag nga grasya. Tara mingon grasya. Kining grasya igsoon mo ni say wala nimo hagoe pero gihatag nimo sa iya. Gihatag niya sa ato ang tanan. Wa ta naghago para maluwas ta, but gigrasyaan ta sa Ginoo. Mo na sa katapusan mga igsoon ingon ang istorya samtang nang lingkod aning tayma mga igsoon na-invite na. Nakasod itong mga dili, wala gi-invite unta. Katong mga dili uyam, mga uyamot, mga pobre, mga piang, mga dili gitagad sa mga tao aning panahon na. Pero ang hari, nakamatikod siya nga ang usa ka tawo nga gi-invite sa kasal, wala gasuot sa pangkasal. Istrikto ni ilang kasal. Kay sa among kasal, sa among asawa kay among ginang mga Bible student, kinsa ganitong walay invitation card, ayaw pasugla. Kinsa ganitong, sa gito'y bala, basta kay gilista gid na mo, nakasud jud. Samtang kasal galilingi mo ko nakasud jud siya lagi. Taga amuad sus man sa. Dai po kay pagawson kay wa gi-invitar. Ayaw gani kay katong gipang-invitar wa mingdom mo nang nadaghan ang mga vacant seat. Pero stricto kay aning istorya ha. Ngano man pakita niyang kaning tawhana kaysa Hudiyo dapat istrikto kay ilang suoton. Nagsuot siya, siya nagsuot og pangkasal. Mo na ingon ang Bible higala nganong gisulod ka dinhi nga walay sinina sa kasal. Nagpasabot ang igsuon kay sa ilang kultura kining sinina, kining puti nga sinina nagsimbolo ni sa pagkamatarong. Sa langit igsuon tan-awon sa judgment day sa Ginoo. Dili tan-awon sa Dios kung tigsimba baka. Tan-awon sa Ginoo igsuon kung nagsuot baka og sinina pangkasal. Nagpasabot nagsuot baka pagkamatarong ni Kristo igsuon. Atong hinumduman nga namatarong ta, nahinlo ta tungod ni Kristo nga ang dugo niya ming ula sa cross unya pinagis pagto namatarong ta ana mga igsuon. Amen. So ang pasabot sa Ginoo kitang tanan dapat gyud kanang sure nga sa kada adlaw ang atong kinabuhi matarong atubangan sa Ginoo.
Kana bang daghan man gud sa mga tawo nga dili si Kristo ang ilang pagkamatarong bat relihiyon, simbahan ug kaugalingon. Daghan kayong tawo nga naa sa simbahan pero dili tinuod luwas kay si Kristo manluluwas ra og dili Ginoo sa ilang kinabuhi. Atong i-check atong kagulingon igsuon. Seryoso ni nga istorya ganin lipay-lipay ta pero karon seryoso nga nagtuktok si Lord sa atong mga kasing-kasing. Atong i-check ang atong kinabuhi kung naa ba tay relasyon tinuod sa Ginoo sa kada adlaw. Amen. Dili man ako chekon lagi inyong Bible reading, ibang simbahan gani pag maapil kas music team, chekon sa pastor ang ilang Bible reading kada adlaw. Basta wa kay Bible reading anang usa ka adlaw, di ka maapil sa music team. Inga na sila kay stricto, basta malate ka sa simbahan, anang mga 5 minutes lang, usa ka buwan kang di katugtog. Nga naman, inga na sila kay stricto sa ilang commitment sa Ginoo. May nalang gani diri sa ato, kay luag kayo ta, no? Pero mo nang challenge ni sa ato, kay basig makaingon mo gihigpit ra kay si pastor, mo nang challenge sa ato ani nga, bisag dili ka music team, bisag tigsimbahan na ka diri, nakasigig simba, akong giawhag yun nga, padayon na to atong pagkigrelasyon sa Ginoo. Kaya dili pwede nga magbasa ra tag Bible kung ma-Bible study ta sa ubos, kung natay ka ng simba diri sa simbahan, pero sa atong personal nga lakaw sa Ginoo wala igsoon. Kay ingon ang Mateo City 24, pahawa kanako makasasala, wala ako makaila kanimo. Pasabot ana, wala kay tinuod nga relasyon sa ako. Amen. Mo nang igsoon akong pag-awhag gid sa ato ang ato ning tinud-on ang atong relasyon sa Ginoo nga dili lata Christian panahon sa Domingo, but sa kada adlaw naagi tay relasyon sa Ginoo. Dili ta daghang rason ngano man pag prioridad nimo ang usa ka tawo, walay rason gyud. Ako nahigugma man jud ko. Walay rason nga mo nang ingon si ang uncle, ano layo up nang imong giminyuan nil oy. Anas papa, nahigugma gud. Ako gani sa una 4 ka oras ko mo biyahe pa dong sa akong asawa, pahiman nambog siya. Sa mutag sa Ginoo igsoon, amin ingon ang Bible, higugmaa si Lord sa tibuok mong kasing-kasing kalag kusog ug gunahuna, tanan imong dapat prioridad nato ang Ginoo igsoon. Walay rason gyud na ako nakitaan sa Facebook nga mamang gabaligya og utan ga Bible reading. Gibidyuhan sa usa ka vlogger yang gipost nga basta nahigugma gid ka sa Ginoo wala gyud rason. Dili pwede nga si Lord ang mo-adjust kanunay. Numdum mo sa atong Thanksgiving, unang Thanksgiving sa Sibilya atong ubos, gibalin-balin ang schedule. Nga naman, ang uban, pastor, matumis tabilaran kay magkuha miyan ni, nga na pa dun na, basta bag-o pa, pero nagdugay na ka ng alagad sa Ginoo, dapat dili si Lord kapunay ang mo-adjust. Dapat kita ang mo-adjust, no? Kay si Lord nangitag, pamaagi kanunay mo na ingon siya sa Revelation, nagtuktok ako o kung sitong muable, makigsalo ako niya sa panihapon. Kung di ka ganahag Bible reading o buntag, ato kas gabi eh. Di mo ko kumutog bisita, kaya nga naman, cellphone gani nga, 4 ka oras tang sige tanaw Netflix. Maka ML ganitag mga 8 ka oras, no? Samot nakaog makahaghigayon tas Ginoo wala girason pag nahigugma kasi Ginoo wala joy dagang excuse. Amen. Isa pag unsa ka kabisi basta nahigugma tas Ginoo atong tagahan gid panahon ng Ginoo. Amen. Kitang tanan, apil akong asawa. Di kami magpahinumdumanay me. Kid Bible reading nimo. O lagi unya, sultian pug niya sa dapat akong buhaton nga na pahinumdumanay man na, no? Dili man ingon nga si mi panugo diri pero kami wa pud relasyon sa Ginoo. Kasi niya nag-judgment di mi maapil. Kasi pastor sige ragwali pero wag i-aplikar ang pulong sa Ginoo. Kitang tanan giwalihan ang igsoon. Amen. Kitang tanan gipahinumduman sa Ginoo ngano man gihigugma tas Ginoo. Dagang giimbitar pero gamay ra ang makasulod sa selebrasyon sa langit kay sige balibad sa imbitasyon sa Ginoo. Mo na akong gikagulan, no? Kay gikagulan sa Ginoo nga. Sige tag-invite sa tumihal sa kinabuhi, pero I pray and I hope masige tag-ampo nila og kita mo undang og invite sa ila. Kay sa una ingana po ta sige tag rason. Sa una namdum ko katong bago pa ako nangalagad sa Ginoo, daghan ko rason. Pastor, ngani si Pastor Junel may tiguan ako sa una. Bro, kuan ba? Daghan mo chat, mo text ko niya, bro. Giatangan ko niya oy. Kada buntag dun na dungon jud ko niya sa bay alas 7 buntag atngan ko niya. Basta kuan namahaw po ko bro. Bako po kong mata alas 9 kuan po ko. Huwaton ka nako. Kira na, way problema ang sabay ko nimo, huwaton nga nako. Kada Domingo jud ko niya atngan sa Mumbai para wa ko'y alibay.
Muhot na lang kung madisgrasya para makaalibay ko. Lagi nga, ang una-una ba, asa ko mulakaw, ang siya kung baton para makaalibay ko ni aning sa muka, panintawan na sige, duho ko ning bahay ba? Kadugay nakasabot, manang manay rason. Nakatrabaho ko kaltura sa una, magsige ko overtime para makasimba lang Domingo. Bisag walo ka oras na nga trabaho, ako nang himo 12 ka oras para lang makatrabaho, makasimba ko alang Domingo. Manangit ko ni sir, kanang overtime ko sir. Sige ka overtime, simbang Domingo sir ba? Di ko melody ko kasimba. Na Christian mo atong supervisor na mo lipay siya. Salamat mo dun importante doon kay simba tas Ginoo. Na siya di sa kasimba kay supervisor man siya. Yan atong problema. But ang point ako ba, kamot ko makasimba sa una, krabing kalipay sa Ginoo sa una nga mo trabaho waltura sa una, apil jud ko prayer meeting, kanang discipleship, kada gabi gyud na. Jam sa una, human pa na practice pagsayaw, padung alas 12 sa kadlawon. Wala kong gipanghinambog, ako lang gi-state sa inyo unsay kanang resulta sa tawo nga nahigugmas Ginoo. No nga walay rason gyud igsuon nga tagaan yag time ang panahon ang Ginoo. Kay ngon ang Matthew 25 verse 10, and those who were ready went in with him to the marriage feast. Ang pangutana igsoon makuha ka ata sa pagbalik sa Ginoo. Man ang pagdasig natong tanan, bahalag mag-antos ka sa imong pagka-Christian karon. Basta kay malipay ta hangtod sa hangtod human ta kuhaon sa Ginoo. Amen. Pray igsoon nga para sa Ginoo watay daghang rason. Para sa Ginoo atong buhaton ang tanan, bahalag magka-piang-piang ta, magka-bisi-bisi ta nga naman. Sagdi lang ang tanan nimong gibuhat para sa Ginoo nay sukli nga sumabot. Ani reward sa Ginoo igsoon usa ka faithful kauban ni sa akong asawa sa una nagbahista siya, ako nag-drummer. Sabado man ko sa Sibilya, alauna sa hapon inaguli nako mag-practice pagid mi, mag-prayer meeting pagid mi. Inagbuntag magtudlo og bata, music team pagid ko Cortes. Mo ni buhaton sa una kinna kapuyan ako nako bagrapi kapuya to sa una no. Ang asawa sa una inaggaskwela pa na og bayso, moadtog Cortes kay moapil og tanang bulhaton, manang gisulong siyang papa sa una kay naunsa na ni siya manong busy naman ni siya kayo kay para sa Ginoo nakasabot yang papa nagpadayon siya, nagkahagbong ni siya nahagbong po ni siya pero nakahuman. Nana ni mga tawhana busy kini sa ilang eskwela pero nangalagad sa Ginoo. Nakitaan man pud nako igsoon nga tanang nangalagad sa Ginoo, nagpagamit sa Ginoo. Grabing gipanggamit sa Ginoo, gipang bless gid sila kayo sa Ginoo karon. Amen. Kay nagtuo man gid sila nga basta para sa Ginoo naagyoy kanang reward nga ihatag si Lord sa atong mga kinabuhi. Amen. Akong gihangyo ang tanan sa pagduko sa ulo piyong sa mga mata. Nagdasig sa igsoon gihigugma tas Ginoo sa pamagi igsoon nga kanang atong gamiton ang atong kinabuhi, resources, panahon para sa bulaton sa Ginoo mga igsoon.